Hi, good morning mga ka-good vibes. So, dugay-dugay na po ta wala ka voice over. Pero karon i-voice over ko na ko ni ang among confirmations. Akong duha ka dalaginding. Unya kauban si Akero og Ayumi na iyang maigagaw. So, mao na ni siya na namian sa simbahan. Unya brown out pa jud atong Sunday. Nga na siya kaigang. Although kini nga simbahan kay aircon unta ni. Pero kay kuan man kanang brand out, so ang generator guro gigamit hastang igang nga unya nagkatawa ko sa akong etiquette kay na wrong do siya sa iyang gisuot na aesthetic man basig mag white hala aesthetic gihapon ang naa sa mind o da na aesthetic sa kainit churesi. So 200 ni sila ka buok no, so ingana siya kadaghan. And then Sunday pag yun aning na time sa portig yung daganag tao unya na pag yun ko'y bata dala kay di pa pwede ibilin ang bata kay unsa man na sa ko man nagdudo diding wala po'y babilan sa balay kay bisik po si mother sa iyang mga katikaran sa simbahan unya kay fiesta lagi diri. So kita mga ginikanan sa obligasyon jud nato ni isa nato ni kadako nga obligasyon sa ilang pagkatao no sa atong mga anak nga mabunyagan, makumpirmahan, unya anak, uban pa. So kini ang kuan confirma, so una ani ang baptism, sunod confirmation, and then ang katon ng Holy Communion. Pero kini sila na nauna ang Holy Communion, so bago pa sila nakumpirmahan karon. So ang tama jud ay baptism, confirmation, and Holy Communion mag-uban jud na silang tulo para maog na siya ang gitawag na sacrament of initiation sa amo ang mga Catholic para ma-invite jud namo among different faith walk as a Catholic Christians. And then nakumpirmahan ni sila diri kini nga simbahan sa Sagrado Corazon de Jesus Nazareno Parish, mao ni siya among parokyal diri sa Apocon, Tagum City. Yung ako ginigi personal vlog no kay pag abot sa panahon so naslay tan-awon bas makalimot sila lagi ko kumpirmahan mabako wala pa so mo ni siya evidence nga na kumpirmahan jud mo mga langga ati Ikay, ati Kit, Kuya Kero, and ati Yomi kalami explain ni Kuya Kero. So ganahan jud ko magtanaw po ni sila nga mag-igagaw nga close kay sila unta jud pohon tanod pohon di gyud mo mag-away ha na close keep jud na niyo na closeness ninyo nga mag-igagaw. Sa lightning of candle na mitiri nga part, a powerful acknowledgement that we have invited the light of Christ into our lives. So ingana ka-importante day ang magsiga sa kandila. Yes, as a parents, unta masustain ako na ang pagpasiga sa suga sa ilang kinabuhi, labi na sa pagtuuno. Hinumdum sa mga gilinganan, palihog, secure o picture sa inyong anak karong kaginawa. Yes, utang yun ni ang last part. So nag-bless na silang Papa Dodo og Mama Atel, maura po na ilang mga manina ug manino, nga ilang mga tita ug tito. Salamat kayo Papa Dodong and Mama Atel, and then Papa Duday, thank you. Unya mahuman na jud siya. Pagawa sa jud mi pa uli na mi unya mag-secure sa mi og picture before leaving the church para nagyud mi ebidensya nga na confirman jud that day. So daghang salamat.